karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og din Siguro nga mo ato si Inggoy? O lagi. Di na mong pakyason ko, anak. Ipadarap ko ng ima maguwang. Natural, makukusmasan si ate. Mabitong pahibaw uno nato at duo nato. Sweetheart. Oo, nga naman ka. Nakapasaylo na karon ako ang imong ginikanan. Labi na si mama nimo. Nakadawat na sila nato, Brian. Nalimot ka sa giingon ni ate. Nagimingaw na sila sa mama nako. Nimo. Pero ako ka. Dawato na ka niya. Makadawat na ka siya nako. Sigon sa gisulti ni ate nga gimingaw sab si mama, masabot na lang nga gidawat na kita nila. Ayaw na gud pa kunahon na og dili maayo, Bri. Og dili sa roto ipakita nilang papa labi na gid kang mama nga mitukol ta. Haba, Brian? Kalimtan ta ang tanang sakit na gisulti ni mama, ha? Oo, sweetheart. Tungod ko alang nimo sa atong anak. Bisa ko sa ipapating sakit nga sulti ni mama nimo nako. Dawaton ko. Promise. Men? Hamin! Dalira! Hamin! Bungol baya niya. Ngano ka, ma? Wa si Papa, uy, na masahiro. Kisa nagpalitan ni bugas. Si Papa, gihatod lang niya. Siya pa ka na, ha? Di ko mukaon na. Dili na mo ang klase sa bugas nga kung gusto. Bisit ba ng kinabuhi, ah? Dili na ako makakaon sa gusto kong pagkaon. Kamoy kaon na! Naanad mas ihatod ni tiya gud. Mimis gud nga klase. Espesyal. Unyang gipalit ni Papa. Baratuhon raman taon. Tilawan ako. Okay ro ba yaon ta? Bukagay lang. Kinsa ka ron? Kadiyot lang. Ate! Elona? Uy, kamo di ay! Dali, sud! Dali, Bri! Si mama, te. Si papa. Naa sila? Si Mama ra, nas kwarto. Na masaheros, Papa. Dali! Si Inday! Bibi, ako'y kugos ini, Bi. Nera. Kahumot ni baby. Yun na, lingkot sa mo eh. Paibaon ako si Mama nga niya mo. Ipakita ko na niya ng iyang apo. Ate, wala siya masuko. Wa, uy. Sige ha, dihala una mo. Brian, lingkod. Sige na. Lon, ikaw anay mahibaw diha ha. Ipakita na kung mama ng bata. Sige, te. Huwag ikaw usapan ng among bahay, Brian. Kuba na gani ang kisamiyo. Gamay pa manggod mi, ngagipatukod nilang papak mama. Kaayo na lang, ha? Gamay ikaw galing yun mo. Kaysa mga bang sama na to. Ikaw sabkoy, hukom ka dayon na mubalhin ta. Okay na mong datong kwarto pa, kay gamay pa ang bata. Bri, unsa kay reaksyon ni mama sa hilom lagi. Atuon ako ha. Dali, pakita tang mama. Dali, Brian. Ay, ang akong apo. Kaumot sa akong apo. Liwat kaing lula. Gwapa. Si Mama. Ma? Ma? Ang bilang bata, ma. Mapiit na. Ma, paamin ako. Di, may dapat may prutas o cake. Ako na kuha, sweetheart. Daghang tagsultihan ron, Elona. Maayo kay ni Aka. Gimingaw na sad kayo ko ninyo, ma. Ug ni ami kay papunyagan unyang Domingo si baby. Gusto ko nga tuagin pa si Papa, si ate.
nalipay kay kung ipasaylo namin nimo. Gusto ko nga magsulti ta nga kita ra. Bahin sa unsa man na, ma. Gidawat naman kami nimo. Ipasaylo naman kami nimo. Magsulti ta nga wa ka ng lalaki ha. Ma, Ma, unya na lang gud na. Daghan pa bitang higayon. Wani naman na permi din his ato si Ilona, kuyog si baby. Di ba, Lon? oo, te. Oh, nganong kitutukan mong ko nimo, ma? Gianugnan ko nimo. Panamin ra. Talawang ka og galingon mo. Usapay anak mo, lusyang ka na. Ay, grabihas ang mama, oy. Midako na iyang boobs, ma, kay nagpadidi man na siyang baby. Breastfeed na siya. Mas maayo man gud og ako yung gatas, ma, di ba? Ingon bitaw ka nga, nagdako mi si ate. Aw, sa gagmay pa mi ba, gi-breastfeed gid mi nimong duha si ate. Pero kamao kong maatiman sa akong kaugalingon. Ikaw tanawan ng kaugalingon nimo. Wa ka gani eyebrow. Ano gun kay kailo na? Pero dili pa man uway ang tanan ba? Sige, pasayloon ta mo. Og may apo naman ko. Wa na ko'y mahimo ana. Og mauni gusto kong mahitabo nimo, Ilona. Unsay buti mong ipasabot, ma? Balik din sa ato. Ako'y moatiman sa bata. Og padayon sa imong pag-eskwela. Unsa? Madili na mahimo. Akong katungganan ang pag-atiman sa akong anak. Alang ra usab sa imong kaayuhan ang akong tuyo, Ilona. Labi na kay may anak ka na. Ug ayaw usiki ang akong pagtugot nga mobalik ka din sa ato. Di na lagi na mahimo, ma. Minyo na ko. Unsay binyo? Oo, ma. Nagkasalmi si Brian sa huwes. Buang ka man ka tingali. Bugo. Way ambisyon. Wa kay gabaw sa imong ginikanan. Ma, Magusto na. Igot na. Gawas na. Di ko gusto mo tanaw si tsura ni mo. Gawas na! di ambi si baby, di. Lon, nasagilang na si mama. High blood magkakod. Ay, nagtuhui. Ari na lang ko direte. Ay, nagpakita din niya! Siri na po tahan, Elvira! Pagkanauga na sila! I'm sorry, Brian. Daan pa ko. Sige, adulan ta na. Basta nahibaw na sila nga bunyagan ang bata. Ilona, Brian, Um, Bri, pasensya na ha. Init manggod kay nag-uus mama, uy. To ay, gipatumar na sa nako siyang tambal. Ato na lang, miti. Ug ikaw ni mahibaw anang dana mo, ti. Nakasabot ko sa tinguhan ni mama, pero dili masagod mahimo pasagdan ko lang ang bata. Nagkasabot ko, day. Pasensya na. Pero kita ka ganiha, day. Pero niya, nakahawak sa apo niya. Miingon pa nga liwat niya. Kaingon ako okay na gid siya sa among relasyon ni Brian. Nasuko noon pag-ayong gisultihan ako nga minyo na cute me. Nga nakasal na mi sa huwes. Maumanggo iyang gusto nga siya gay matuman. Da, makapanghuna-huna ra na siya lon, oy. Sabton ta lang. Total, si Papa, maayo man na to. Ug nakadawat na siya ni Brian. Sweetheart, adun lang ta. Murag, kawanon na ba? Sige tiya. Ay tito, di ay pa. Tagay ko si Mansa number B. Aron makatawag ko ni mo. Bago ako cellphone. Ug nalimot ko si mong number. Sige, sweetheart. So na. Ako na sira ng gate sa silong. Bri, sorry ha. Wa pa kita mausap si mama. Nagkasabot ko. Tungod kay, wag yun siya gusto na ko. Makatug ka na siya sa mga sayo, Brian. Pasensya na. Sige na. Ipaimutang na si baby. Uy, kadaghan ko ng prutas sa lamisa na naman eh. Dana nilang Ilona pa. Di nang mahudi mo? Silang daw si Brian. Dang inyong apo. Uy, ano mo ko paabota? Gihingin lang mang mama. Na high blood na sa salud siya. Ay, stilan ginang inahani mo eh. Saan na po niya? Misa mo to yung kasuko diyang gisultihang Ilona nga minyo na sila sa Brian. Nakasal na suwis. Di nga to siyang malipay.
Kaya di man di binuang ang tuyo ni Brian. Naunsa naman ni Brian na yung taon. Nasod? Ganihara ng way kawas-kawas, uy. Ako man sagong gitubag sa hindi buhat kang Ilona. Blakot mong kubi. Hindi masabot mo sa batasan ni Brian na, ako lagi kung di pa ko kamang mula ng iyang kinaya. Abot lang. Mudapat pa ko. Kay namin nagbuwag. Pero, kay naamo nga akong mga anak, misabot na lang ko. Maugi na silang magsuon na taon. To si Kunsa, grabe kayo. Wala ba na mukaon? Ano naman si Kuno? Oh, wa makagusto sa gipalit ni mong bukas. Di Na? ko no mimis. Naanad sa ipahatod ni ato ni tiya Konsya din he. Wagit mukaon. Mimis. Sigdi! Oh, kadiyat pa ha. Hello? Ate, ako ni. May kinanawag dayon ka. I-encode ko ng number ni mo. Kumusta na mas mama, ate? Taras kwarto Nagpahungas yung sapot. Di na mas papa. Pagsulti mo Sige, Pi. Pa, Ilona. Hello, anak. Pa! Huwag makamuhuwat na ko. Gimingaw na kay ko ni mo, anak. Niya mo tanaw sa takos kong apo. Ilona, anak? Hello? Ayaw pagpagisulti na sa bahay sa amin. Abi na cellphone, be. Di! Huwag kayo mutasan, oy! Askan, huwag kayo mutasan! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!